Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imunga nino. Lisod ng papaliko ng baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Paeng ginaingon, kung nga pagsalig, mas muligon ang relasyon. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Dugayas ka nakakarga niyong baboy sa tura-tura, oy! Bugat kayo ay, butmatay. Dako, hindi mo buyaw. Pitara lang maayo ninyo, pudo! Ano mo nga na niya mong kamoto eh? Buwag yan. Kita sa PC, busing? Oo na, nilanggos. Ikot na mong madaog. Wait, tabangan na uli! Ikos naman ang baboy. Gikugos naman na nimong baboy. Busing. Nadara man lagi na ako, nga ako ra! Banga, mo mustadyaw! Gana, Paeng, oh. Kinsa nag-order ng lechon baboy, Paeng? Si Mayor Dayila. Dako ako na ng babuya. Mo may gingon ni Mayor nga dako. Kaya daghan si bisita karong gabi eh. Basta politiko no, daghan siya kay pakanon nun. Aw, ilasad na kay magpagud man na sila sa mga konstituente. Pilasad ka na no. Nya pilam na oras maluto. Taas gyud nig oras nga maluto. Batik po dog mahilaw sa ilawom kay magdugo man. Mutagam niyang mga customers. Salamat ini, busing, Paeng-ing. Way sa pagyan, bay puldo. Maayo po kang mga asal o baboy da kay labi kang mutimpla. Salamat po din mo kay ikay tig-asal kung dunay mo order na ko ha. Ato i-aslos kay ila ba? Okay ra ka? Ay, lasad. Basta sakto las bayan. May blema. Andam ko suportahan mo nusyo. Paeng nak, may kwarta ka diha. Naaman, Mama Carmen. Nga naman unta. Si Sito nga imong manghod. Dadon ako sa ospital.
Sabi yung sakit ma. Hipa, matod pas doktor. Puwa mata kwarta diha, ing. Ako lang niya ng bayran dong. Mao na. Abusado man kaayo. Sige inom kauban ang mga barkada. Grabe gini mo ka pinanggas sito, Mama Carmen, oy. Pwedeng badlunguna lang yung ako manghod. Pero kung mo na masakit, magkabuang kag pangitag kwarta. Kusog pag imong sukol. Sus! Ayaw ka bala ka, paing. Mayuta ming gibaligya. Kung mabayran mi ato, ibayad to nako dayon nimo. Kay ba, manggiw ka maoy. Nga kinanglanon ako ang kwarta alang sa mong negosyo ni Ila. Sabta po kuma. Di man po ka makasabot na ko, paing. Uy, wa palagi may mabayri sa yuta nga among gibaligya. Naanay bayer, pero magpaabot pa man mi kados ami bayre. Kung dili mo mabayran ma, makaunlang mi sa among negosyo. Daghang may order kay December na. Daghang party. Pero akong ipangbalibaran. Kawagay ikakumprag baboy. Paita sa dinyoy. Ay, ikay pait. Dili lang tawang akong gigamitan sa kwarta, kundi imong manghod. Manghod nga abusado. Way laing gikatampo. Ang pagsigig pabadlong. Pwera gaba. Nabayra na day kang Mama Carmen? Oo. Maong ikumpra na ako ng baboy. Dagang na bang nag-order na kong lechon. Ano si Brad na ko, Ila? Nangumpra mo siya baboy aron aslon sito. May kayo. Ay! Oh, nabuang ka? Ikumot mo ni mo akong tutoy sito. Usa may mong gusto nga ako kumuto na, Ila? Tinigay mong bisong? Pastos ka na. Kung sa pa ako na maitay. Sakita din yung managpasa. Huwag kay batasan, huwag kay respeto. Asawa ko si imong maguwang sito. Ano mag-asawa ka? Sa pa... Arito, tortura be. Ayaw pa. Sabay kang pag-asawa ni Manoy pa Uy, iko si... Dira! Iko pa. Arito, tortura! Magturjak ta! Doon na lang ko sa amo. Ugma ko man dahil i-deliver sa akong suki ang baboy. Wala naman ko. Kalit mo kong ditulbaan. Ay, taas man ka na akong kolesterol. Paabtanutan ko sa mua, Lord. Bata-batalon kong asawa. Uy, iko si to. Ayaw ni kuhatan ako. Ayaw ni kuhatan. Pagsilog na ito. Magsukong pasod ni. Ayaw pa. Ayaw. Di ka mo lang po sito. Saan mo liyo kay ka na? Di ka mo lang po si Bunyong ka. Ayaw. Dolan ko sa amo. Magdali ko. Laing yung kuba sa kong duganda. Taki na ka ni. Uy, iko! Uy, iko!
Mabuang ka! Iwanyok ka! Oh, si Ila ron. Nga ano magaha? Uy, aga akong kasawa ka ng giuban ni Sito. Taas sila sa tura-tura. Buang nga igsuon na. Buhay na akong kasawa, animal! Huwag kay batasan! Baing, may kaniabot ka! Unsa gibuhat mo sa akong asawa? Ha? Unsa? Imong manghod, imong ikiha. O, Makarmin. Nabuang ka na, Paeng. Ma, ako mismo ang nakasakop nga iya untang luguso na akong asawa. Saba niya, oy. Igaton man po ng asawa mo. Sige! Labanig maayo si Sito, ma. Ikiha ko siya! Carmen, gusto ko na rin! Gusto ko! Hoy! Hoy! Ay, sa uyog diha, lingkungog! Repis kang dako! Walang kon masunod! Ah, hilom diha! Ila? Day? Kain ka, Day. Oh. Ila? Nag-unsa man ka tayo naman sa katri? Ha? Tura. Ayaw, pagduol na ako. Ayaw! Looy asawa ni Way Paisa. Maulagi ba'y punso? Nasakit og nervyos. Sa kibuhat sa demonyo kong manghod. Ya ay Sito, bay, kay gidaan naman siya sa dakong balay. Angay na siya magbayad. Sa gibuhat sa akong asawa, ba'y punso. Nakaako siya sa paglugos unta. Nga ako man siyang asawa. Huwag batasan. Huwag ayaw nga baka igsuon. Sakit kayo ang hitabon, Ila. Kiniha sa tura-tura unta siya pa'y musli na Sito. Sus, hubong man kuno Sito atong gayuna kuno. Dili rason nga hubog siya. Dili ba'y punso. Paing ka na. Ako'y nagluto ng sudan. Ela? Okay na ka, Day? Okay na ko. Dili angay nga magpadakos nervyos na nahitabo na ako. Tuan na sa prisuhan ng imong manghoy. Nagbayad na sa iyang sa, Paing. Ela, salamat sa Ginoo nga naulian na ka. Paing. Paing. Pasalamat lang gihapon ko sa Ginoo nga okay na si Ela. Nasakit in taon og nervyos tungod sa nitabo niya. Tiyaw mo na. Inigduol na ko niya. Mahadlok siyang mutanaw nako. Kay iyang tanaw nako, tura-tura nga kargahanan namo sa baboy. Unsaon? Dito man siya sa tura-tura pay musli sa buang kong manghod. O kito mga kasama, ang kaagi ni Paeng, diniling tulumanon. What's the style? Tora-tora style. Kini mo ang sungilanon, gisuwat ni Cecil Daniosos Cabrera, dalit sa RMN Drama.